Maayong buntag ka natong tanan. Happy Sunday. Hello. Atong abi-abihon ang atong mga igsuon, igala, o kato mga naglingkod diha dool ka nato. Full na ang atong, full blast na ang kinini ang mga protocols, no? Wala na tayo social distancing. Social na lang, wala na distance. Kanya, ang ibilin sa mga protocol tungod kay level 1, ang atong face mask samtang naata diri sa sulod o bisan asa tadapit. Ang atong pag-abi-abi, atong gi-extend sa tanan nga naga-join sa atong pagsimba, katong naasa dini sa simbahan o katong naapod dito sa online, dito sa ilang matagsa-tagsa ka mga panimalay. Naot pa nga naat kita sa maayong panglawas o kahimtang pagbati, audisyon, samtang tapukon kita sa Dios niining atong panimbahon. Dunay atong mga update, pahibalo, mahitungod sa atong mga gimbuhaton sa milabay nga adlaw o mga gimbuhaton sa malabot nga adlaw. Ang atong communicant class ni gisugdan na kagahapon alas 9 hangtod alas 4 sa hapon. Ang gisugutan na gahapon ang unom, no? Unom ka mga sessions gi human sulod sa isa ka adlaw. Doon ay 22 na nga nag-appeal kabuok ng mga batanon gikan ini nga simbahan, and we're still praying kung doon ay muapas. Karong hapon, alauna hangtod alas 3 ang atong klase na usab. So, Domingo sa hapon, karon 1 hangtod 3. So, padayon nga, maghimo ta sa atong communicant class. Palipayon kita nga ipabalo usab sa tanan, nga niadto miaging Biyernes ang atong exicom, nagtapok kauban sa atong membro sa mga pastoral team ang ikayusahan nga ang atong Tagalog service alas 3 mag-open na pod ta, no? Ato na pod na yung sugdan pag-abli karong sunod nga Domingo, April 3. So sa April, tulo na ta ka services 7:30, 10 o 3:30. Obserbahan nga pagka abot na sa scripture reading, daghan na naaglingkod din he. Pero mas nindot o sa processional, mas daghan yun ang mga bot. Aron nga sa tong pagsimba, magdungan tagsugod, magdungan punta o tapos. So sa kadaghan sa manimbahay, nagdesisyon ang pastoral team kauban sa Exicom to open the Tagalog service beginning April 3. Ang atong Go For training, gihimo niadtong Mayo, Marso 19 hangtod 21 dito sa Surigao del Sur. Ang naprint sa atong chime bell, atong ato siguro nang i-erase ng Surigao City. Ang Surigao City, part sa norte, ang Karaskal, Kantilan, Adlay Churches sa UCCP, Surigao del Sur kinisya, nga sakop o sakop sa Associate Conference of Surigao del Sur. So dunay ubay-ubay nga nanambong sa training nga gihimo dito sa tulo ka simbahan, pero ang Karaskal nagsugod ni adtong September pa. It's a new church bago pa gid siya nasugdan. Busa sila pod ang requesting nga magpa-train kung unsaon nga mutubo og mo daghan. Busa ang Go Forth, wala pod magdumili ang mission team nato nga ipaambit ang atong Go Forth training dito ni ini nga dapit. So, dahay tulo ka simbahan ang nakabenepisyo ni ini. Padayon kita mga igsuon sa atong mga pahibalo. Kung nakabantay kita sa atong Sunday school, wala na tayo virtual, no? Siguro natin alam mo na pa'y mga announcement din here regarding adult Sunday school, virtual every Sunday. Hopefully by April, masitol na ning tanan natay tulo ka services, we'll be able also to start ang atong Sunday school for adult din hina on site na ta.
Same time, hopefully 9 maka-open taniini in 1 hour para makasugod po ang 10 o'clock service. Padayon ta sa ato mga Wow God services, but this time in a new platform. So online and on-site. Ang atong Wow God Sub, open na siya 7:30, 10 o 3:30. Doon natin mga volunteers for that purpose. Pahibalo mga igsuon, doon ay mga igsuon nato nga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan. Karon nga adlaw og niini nga semana kung niya sila uban ka nato ang uban dinhi nag-celebrate sa ilang birthday abroad. Hopefully they're joining via online. We extend our warm greetings or birthday greetings. Apil na ang atong wedding anniversary greetings ngadto sa tanan nga gigasahan sa Dios sa lain o sa mga kahigayunan to celebrate this very important date sa ilang kinabuhi. Puwita nato sila. Once again, ask God your birthday. Once again, the time is here. What a loving gift from Jesus in us. Only one more year. Happy time, your birthday. Happy time is here. What a loving gift from Jesus in us. Out pa nga ang atong may gugmaon, maluluyon nga Dios, atong makita o mabati, masinati ang padayon niya nga pagbubo sa iyang panalangin. Ngadto sa tumaigsuon nga sa ulog ni ini importante nga pizza or importante nga adlaw sa ilang kinabuhi. Manindog ta mga igsuon alang sa atong tawag sa ito ta sa atong pasiyo ng awit sa kuro. Balik ka mo sa Ginoo nga inyong Diyos. Kayang Diyos maayo. Isugid sa Ginoo nga inyong Diyos. Kayang Diyos maluloyon. Paginulsol ka mo sa Ginoo nga inyong Diyos. Kayang Diyos mahinay sa kasuko. Daiga ang Ginoo nga inyong Diyos. Kayang Diyos madagayaon sa kanun makanunayon nga gugma. Simbaha ang Ginoo nga inyong Diyos. Maguban simbahan nato ang Diyos. Ang grasya ni Kristo Jesus magauban kanatong tanan. Ang awit sa pagdaig atong kanta. Oh,
Magampo ta. Labing balaan og mahigugmao na mo nga Dios. Dako ang among kalipay, ang among pagpasalamat. Diin ikaw o Dios, nagauban na usab ka namo, nagadala ka namo ni ining imong balay nga alampuan. Salamat o Dios sa mga panalangin nga among nadawat gikan kanimo o God. Especially sa among mga kusog nga gikan gayud kanimo. Salamat sa magasimba kami karon sa espiritu og sa kamatuoran. Imo kaming ubanan o Dios. Ingon man usab sa mga dala sa mensahe karon nga baga paminaw kami og amo kining masabtan og amo kining makinabuhi kanimo o Dios. Sa amahan sa magapadayon kami among paminawon ang imuhang mga panalangin ang pinaagi sa awit og amo ikong pasalamatan tungod niini. Salamat sa imong bugtong anak na si Hesus Kristo nga nagatudlo kanamo sa magampo nga nagaingon. Amahan namo nga anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umanhi ang imong gingharian, matuman ang imong kabubuton dinhi sa yuta mingutab sa langit. Ang kalunaw namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa. Pagpasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa mga panulay, inunua luwasa kami sa kadautan. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangtor. Manglingkod ta. Sumala sa Episo Kapitulo 2, 1 hangtod sa 3. Kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan o pagkamakasasala. Gisunod ninyo ang dautang pagkinabuhi sa kalibutan o ang pangulo sa mga kagamhanan diha sa kawanangan ang espiritu nga maoy nagmando sa mga tao nga misupil sa Dios. Nagkinabuhi kamo sumala sa tawhanong kailibgon o mga pangandoy sa atong lawas ug una-una. Busa tungod sa atong tawhanong kinaiya gikaligut-gutan sa Dios sama sa tanang katawhan. Niningatak na muduol kita sa pagpangayo sa kapasayloan o sa paghinulsol sa atong mga kalapasan. Aron ang kaligutgut sa Dios mahawas gikan kanato. Muduol kita sa Dios.
ang pulong sa Dios nang ingon, apan dako kaayo ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato. Bisan gani nga kaniadto patay na kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan, gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Karon nga adlaw, miduol kita sa pagpangayo sa kalapasan og sa kapasayloan diha sa gugma sa Dios. Mga isuon, pinaagi sa grasya sa Dios, gipasaylo na kita diha kang Kristo. Amen. Salamat Ginoo sa imong gugma. Salamat Ginoo sa kaluwasan. Ihatag mong espiritu sulod niining dughan ko. Salamat Ginoo. Magampo kita. Daghan kayong salamat langit ni Amahan nga sa imong perspektiba kami mga patay og nahimulag nagikan kanimo tungod sa among pagkatawhanon, tungod sa among pagkamakasasala, og tungod kay nahimulag kami pinaagi sa gahom sa sala. Apan o Dios, wala kini mahimong maoyrason o babag panang imong dako nga gugma may hinungdan nga imong gipadala ang imong bugtong anak. Nga bisan taliwala sa among pagkahimulag nga nakanimo, imong gihalad ang imong anak aron nga kami mapasiguli nga nakanimo. Aron nga dunay kay gayunan ang tao nga namatay sa espiritu, mabuhi o mabanhaw, makabaton sa kinabuhi dinhi sa kalibutan, o nga dunay libre nga entrada diha sa imong gingharian. Busa man o Dios, salamat kaayo sa kapasayloan sa among mga sala. Salamat sa imong gugma nga walay makasarang o makababag aron nga dili kami mahibalik nga na kanimo. Salamat o Dios sa imong gasa ang imong bugtong anak nga pinaagi kang Kristo kami makabaton sa kinabuhi nga pinasaylo. Mahawas kami gikan sa imong kasuko og matanggal ka namo ang kalala sa sala nga dinhi sa kalibutan. Pantaliwala nining tanan o Dios, dunay may kahigayunan sa among kinabuhi nga among tumanon ang among kailibgon, ang among mga kagustuhan. Sahay muhatod ngadto sa pagpukaw sa among kanhi nga mga kinabuhi. Man wala ikaw muundang, kipasaylo kami nimo. Padayon nga imong giumol ang among kinabuhi. Padayon nga imong gihulma ang matag-usa ka namo. Wala kami nimo pasagdi. Niini nga adlaw, padayon kami nga magsaulog sa imong kaayo, sa imong gugma o sa imong kaluoy. Pusa man o Dios, niini nga takna, doon na kami kagahum nga muduol. Ingon nga imong mga anak, ingon nga imong mga pinili, ingon nga imong mga pinasaylo. May tungod o Dios sa among mga tagdunon, sa among mga kabalaka, sa among mga panglantaw sa unahan. Daghan nga magimboton sa iglesia nga dili kini mahimong mapuslanon kundi namo isalig kanimo. Wala bay kini nga kawang o Dios. Busa man ang mga communicant class participants, among giampo kanimo. Kagahapon, dihay ubay-ubay nga nagdawat kang Kristo ingon nga ilang Dios ug manluluwas. And we continue to pray, Lord, that this young mga batan-on Ginoo makaila umatagan sa kahigayunan to know your Son deeper into their lives. Aron niya sa ilang pagsaksi sa imong kaayo, mahimong padayon sila nga imong hulmahon
diha sa usa ka kinabuhi nga dili lamang kahimutan sa ginikanan, kundi dili makahatag usab sa kalipay ug kahimaya diha kanimo. Lord, padayon kami nga nagampo dili lamang sa communicant class, ngadto sa mga outreaches, ngadto sa mga padayon nga mga services, Thanksgiving service, ug uban pang kasaulugan sa among mga igsuon sa pagtuo. Ikaw, Ginoo, ang mahimong tinubdan dili lamang sa ilang kalipay, kundi dili usab tinubdan sa kadasig taliwala ni ining mahagiton nga panahon. Malipayon kami nga muduyog kanila, labi na atong mga nagsaulog sa ilang mga adlaw na tawhan, sa ilang mga wedding anniversaries, that they continue to celebrate your goodness amidst the challenges ni ining among kapanahonan. Padayon kami usab nga nag-ampo, Ginoo, nga mapasalamaton sa nahimong go for training, pag-equip, pagsangkap sa among mga igsuon sa pagtuo nga nanginahanglan ni ini, nga mapukaw ang among kanhing kinaiya o heritage sa pagtuo, sa pagmantala sa imong pulong. Mapukaw ang among kadasig, Ginoo, taliwala sa mission drift nga nagapangitabo sa simbahan. Ikaw ang magpukaw usab sa matag individual nga nagtuo kanimo o sa matag local churches nganing barog tungod ug alang sa imong kahimayaan. Nagapadayon kami, Ginoo, sa pag-ampo dili lamang sa GoForth Ministry, kundi dili usab niini nga bulan sa umalabot nga bulan sa Abril. Dunay pipila ka local church nga nag-request niini, dunay mga individual nga nakakita sa panginahanglan niini. Allow us to facilitate things. Ikaw ang magpahiluna niini, taliwala sa mga babag, taliwala sa mga pagsulay nga babagan kini, panagtuo kami nga ang imong mga plano walay igong kagahom o lihok sa tao nga makahimo sa pagbabag niini. Busaman masaligon kami, O Dios, nga moabanti nga to sa unahan, tungod kay ikaw man ang naguna. Ikaw ang nagpahiluna, ikaw usab ang mahimong kauban sa pagpamuhat niini. Dunay mga concerns namo sa Katilingban, dinhi sa Davao, sa tibuok nga nasod, labi na Ginoo kining nagsingabot nga eleksyon. Daghan ka namo ang kinahanglan mangayo sa kaalam gikan kanimo, aron madamlagan, madamagan ang among mga huna-huna na di kami madamag sa among mapili nga tao. Naot pa, O Dios, nga panalanginan nimo ang matag-usa, giyahan, hatagan sa kaalam, aron nga makapili kami sa sakto nga mga tao, nga mangulo sa nasod, gikan sa pangulo, hangtod sa mga dinhi sa lungsod o sa dakbayan sa syudad sa Davao. Allow us, O Lord, to choose according to your leading and your choice. Bisan pa, Ginoo, niining attack na daghan ka namo ang nabalaka, niinig padayon nga kasamok dito sa Ukraine o ang Russia. Doon ay ipikto na niini bisan layo kami dinhi. Ekonomiya, ang among kapasidad sa pagpalit, apiktado na. Ang among mga decision making mahimong apiktuhan usab, Ginoo. Apan taliwala niining pagtaas sa presyo sa lana, sa mga paliton, ang magdugang kini sa kalisod sa among pagtunhay sa kalibutan. Taliwala niining tanan, masaligon kami nga ikaw, Ginoo, ang among kauban aron makalatas kami niining panahon. Praying for the church in Ukraine to stand firm in you and take advantage ni ining giyera aron nga imantala ang imong mensahe, igapakita diya sa buhat ang imong kaayo. Dili kami kay balo, Ginoo, unsay maayong himuon gikan sa among perspective karon dinhi, panmasaligon kami that you'll continue to guide and coach the churches, believers in Ukraine, ubisan dito sa Russia, ubisan din ikanamo. Allow us to respond accurately according to your leading. Ginoo, lisod ang pagpangita sa leading.
apan kung kanunay kaming magbasa sa imong Biblia, sa imong pulong, kahibalo kami nga makita namo kini vividly o klaro ang imong giya alang ka namo. Kalig-on o kadasig among ipangayo alang sa mga Kristohanon na napiktuhan din sa Davao ni ining nagpadayon ni kasamok sa Europa. Lord, nining atak na salig namo kanimo ang tanan. Ugi pangayo ang imong kaalam na maanaas sa imong anak na maga proklamar sa imong mensahe ni ining adlaw alang kanamong tanan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, kini among pag-ampo. Amen. Og amen. Aging pagtahod sa Dios sa atong pagbasa sa iyahang pulong mahimong manindugta. Ikutlo kinigikan sa Ebanghelyo ni Lucas kapitulo 15 bersikulo 1 ngadto sa 7 nga nagaingon. Usa ni ana kahigayon may daghang mga kubrador sa buhis ug mga makasasala nga miadto kang Jesus aron pagpamati kaniya. Unya ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nagingon, kining tawhana nagabi-abi sa mga makasasala ug nakigsalo pagani kanila sa pagpangaon. Tungod niini misugilon kanila si Jesus ug usa ka sambingay, "Pananglit, usa kaninyo may isa kagatos ka karnero?" Ug nawala ang usa niini, "Unsa may iyang buhaton?" Iyang biyaan ang 99 dito sa sibsibanan ug pangitaon niya ang nawala nga karnero hangtod nga kini iyang makit-an. Sa makit-an na niya kini, malipay siya pag-ayo ug iya kining pas-anon ug dad-on pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapiton ang iyang mga higala ug mga silingan. "Maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Sultihan ko kamo nga ingon usab ni ini ang mahitabo, mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol kaysa 99 katawo nga matarong nga wala magkinahanglan sa paghinulsol." Ang Dios magapanalangin nato sa magapamalandong kita ni ini. Sa sinuktanan, karunong sa
Daghang salamat atong mga bagong mga sibol na choir sa inyohang mensahe sa awit Amazing Grace na pinaagi sa grasya sa Ginoo, our chains of sin are gone. Maayong buntag sa tanan, niining Domingo atong gisaulog ang ikaupat nga Domingo sa Kwaresma. Akong mahinumduman nga sa miaging mga higayon nga nagahimo ta sa mission and evangelism. Labi na sa mga lakaw nga ang grupo nagsalig sa akoa nga mao'y nakatultol sa amo ang padulngan. Ma-pressure kaayo ko. Kay kabalo gyud ko nga di gyud mi mo diretso og abot sa amo ang adtuan. It's either mobalik pa mi, motuyok-tuyok nya katawanan kayo ang sakyanan nga magkonvoy gani nya nga klaro kaayo nga nangawala, sunod-sunod ang naa sa luyo nya natingala tingay itong naa sa luyo nga nganong namalik man tas tong agi. Nya nituyok na pod ni balik unya mura da itong agiha tong adtuhan. I'm not really good at locating places. So pag-abot namo, hagalpakan gyud na ang mga bahakhak pag naog namo sa sakyanan. Then ako silang giingnan, kung ako gani inyong kuyog, ayaw gyud mog expect nga moderitso tag landing sa atong destinasyon. Moagi sa gyud tag pagkawala ana. Mobalik sa dalan ug motuyok-tuyok sa gyud ta before ta moabot. So ang mga naadiri nga nakakuyog adtong mao nga lakaw makarelate kaayo ug mahinumdom sa kahimuot sa maong mga lakaw. Pero I can assure sa ilaha akong silang giingnan, pero I can assure you nga moabot gyud tarong pitsaha. At least ni abot. Karong karon nga takna sa atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, magpamalandong ta sa mahitungod sa pagkawala, no, pagkalihis og dalan og sa kalipay sa dihang makaplagan na og makakaplag na ta sa insaktong dalan nga atong padulngan. Sa mamalandong takaron sa sambingay sa nawala nga karnero. Ang pagkawala duha ka klase. It's either nawala ta literally sa atong direksyon, no, nawala ta physically sa atong direksyon, o pagkawala sa espirituhanon nga dalan. Ang pagkawala, it's ma-out of place ta, no? Out of the way, or mawala jud ta sa insaktong dalan nga angayang subayon. Apan ang pagkawala nga espirituhanon, buot ipasabot nga nahilayo kita sa Ginoo. O tungod ni ini, nawala ta sa tamang direksyon sa kinabuhi. O posible pod nga mawala ka nato ang proteksyon, ang atong kalipay, o bisan pa ang gisaad nga puloy-anan sa langit nga giandam sa Ginoo. Apan usa ka butang ang dili mawala ka nato, ang value, ang bili. Tungod kay ang maayong magbalantay, mo gawas gayod siya sa iyahang comfort zone o pangitaon ang nawala. Sa laing bahin, ang usa ka shepherd nga gihisgutan dinhi sa ato ang teksto karon, usa ka responsable nga magbalantay sa iyahang mga karnero. Tungod kay sa unang panahon sa Bible times, kung naay usa nga karnero nga mawala, ang usa ka magbalantay kikinahanglang mubayad ni ini, bayran niya, no? Kay sinuhulan man siya, no, bayran niya ang nawala nga karnero, unless nga mapamatud-an niya nga ang maong karnero gipatay og usa ka wild animal, no, didto sa kawanangan diin sila gipasibsib sa mga sagbot. Busa kini nagapasabot nganong ang usa ka magbalantay sa karnero
mulakaw gyud siya biyaan niya usa ang iyahang 99 kabuok nga karnero. Of course, kaning mga magbalantay sa karnero managkuyog pud na sila, no? Man kananga tapad-tapad ra na sila kuyog mo bitaw nga naay bersikulo sa Juan 10:27 nag-ingon ang akong karnero mamati sa akong tingog, nakaila ako kanila og sila nagsunod kanako. Kay daghan na sila nga mga magbalantay sa karnero. Unya siguro sila nga nakailhan nila kinsay ila, no? Og ang ilang mga karnero nakailapod sa ilahang tingog. Busa inig mo naa na sila'y tingog nga ipadayag kabalo tong mga karnero kang kinsang magbalantay sila musunod or muduol. Busa kini tungod kay mubayad man di ay ang magbalantay sa karnero kung mawad-an og usa. Moni nga ang usa ka magbalantay sa karnero ibilin gyud niya ang 99 aron pangitaon ng usa. Kay ni anang maong panahon na mahal kaayo, no? Bisan gani karon, mahal kaayo ang karnero. Ugbo sa atong makita nga sa dihang makaplagan nila ang maong karnero, dako gyud ang ilahang kalipay, no? Kung ila kining makita pag-usab, no? So tungod kay kung dili nila makita ang nawala nga karnero, it means money out of their own pocket. Plus ang dungog pagyod nga pag mailhan na sila ang ilang reputation nga mahimo na silang danghag nga magbalantay. Lain man paminounce Bisaya, no, danghag. Sa in English kay careless nga shepherd, no? So Bisayon kay harsh kaayo. So pero mao na yung tinuod nga kung di niya tumakitan, mahimo na siyang mailado sa pagkadanghag nga magbalantay. Busa, sa iyahang pagbiya sa 99 ka mga karnero, ang magbalantay wala nagpasabot nga dili importante ang 99 ngadto kaniya. Tungod kay ang 99 safe man. Apan ang nawala nga karnero, posible nga naa sa peligro. Busa ang kamatuoran mao nga ang shepherd ang magbalantay sa karnero nga mangita sa usa ka karnero nga nawala, usa ka pruweba nga matag usa ka karnero nga iyang gibantayan bililhon ngadto kaniya, no? So ang usa ka gatos matag usa kanila bililhon gayod ngadto kaniya. Ang karnero, usa pud sa kinaiya sa karnero nganong naadyod siya'y tendency nga mawala kay tangaon pud ning karnero, no? Napud ni iyahang kinaiya sa pagkatanga. Harsh na pud gihapon, no, basag Bisayon. In English kay lami-lami ra paminawon badamb. Damb nga animal. Pero Bisayon harsh kaayo tanga. So tanga siya nga animal. Busa, naagyod siya tendency nga mawala, no? Gikan sa panon. Unya, maubitaw nang nagkinahanglan yun siya og magbalantay, no? Kay nganong ang iro, di man kinahanglan og magbalantay, no? Magbalantay sa iro. Kung nag-flak siya or unsa man na, no? Kay makatultol maning ubang hayop, no? Makatultol. Kaning karnero, gikinahanglan yun siya og magbalantay. Maunang giingon diha sa Isaiah 53:6, no, nga all we like sheep have gone astray, no. So naagyod siya tendency nga mawala. Apan kining maong sambingay is actually a rebuke ni Jesus ngadto sa mga self-righteous nga mga Pariseo og mga magtutudlo sa balaod nga dii nga mao ang iyahang mga strong kaayo nga mga tigsaway kang Jesus og nagapangita kanunay og sayop diha kang Jesus sa dihang nakit-an siya nga nakigsulti sa mga mga kubrador sa buhis ug sa uban pa nga mga giila nga makasasala, no, giila sa katilingban nga mga makasasala.
So klaro kaayo nga ang mga parsiyo niining maong atong teksto, hilabihan ang ilahang mga pagbagulbol, no? Munang gisulti sa Luke 15:1-2, no? Unya ang mga parisiyo o ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon, kining tawhana, but nila ipasabot si Jesus. Kining tawhana, nag-abi-abi sa mga makasasala o nakigsalo pagani kanila sa pagpangaon. So, kaning pulong nga nagbagulbol sa original Greek, no, matod pa ni Dr. Kevin Lehman sa iyahang libro The Way of the Shepherd, nagpasabot og hilabihan nga pagbagulbol og pagreklamo, no? Extreme form of grumbling and complaining. Unya ilahang tungod kay ilahang gitan-aw ang ilahang mga kaugalingon nga hingpit gyud sila og walay sala. Tungod kay matod pa sa ilahang kaugalingon nga legalistic traditions, mahimo lamang sila nga mahugawan, mahugaw, mahimong mahugaw sila or pinaagi sa sala kung sila makighugoy-hugoy or makig-istorya or makig-fellowship sa mga ilado nga mga makasasala. Busa ang mga parisiyo na lain kaayo sila, they were greatly offended when they see Jesus hanging around with sinners, no? So nangasuko sila, nanga-offended sila, nangalain sila sa dihang nakita nila nga kani si Jesus buutan man kaning tawhanan ni balaan og nganong nakig istorya man sa mga makasasala. So niini nga bahin kadtong mga katawhan diin si Jesus nakighugoy-hugoy, dili lamang sila ilado nga, dili lamang sila nga simple nga makasasala, kundi ila sila nga mga worst of the worst kay sila mga kubrador sa buhis. Tungod kay sa first century Palestine, ang mga Roman occupiers, kanang mga Romanhon nga nangadto sa Israel, muhair sila og mga Hudiyo nga maoy mahimong kubrador sa buhis gikan sa ilahang isig kahudiyo. Busa ang mga kubrador sa buhis, gitanaw sila nga mga traidor sa ilahang nasud Israel. Ug dugang paniana, si Jesus wala lamang na simple nakig-associate, no, sa mga tax collectors, apan gi-welcome pagyud niya sila. And bis og labaw pa ni ana, nakigkaon, nakigsalo siya sa pagpangaon ngadto kanila. Itong mahinumduman ang usa ka tax collector nga miadto siya dito sa ilahang panimalay og nakigsalo kanila. Og kanang maong level sa kasuod, equal daw na siya, mo equal na siya sa kanang pagtraidor. Sumala pa sa mata sa mga parisiyo, no? Sa tinanawan sa mga parisiyo ang pakigsuod sa mga makasasala, mo'y pagtraidor alang sa ilahang pagtuo, no? Apan salamat kay ang Ginoo wala ni ana nga mga batasan sa kanang superiority complex o kanang judgmental nga kinaiya nga gibatunan sa mga parisiyo. Or else wala unta ta karon, wala unta ta karon diri, o wala unta ta nakasinati sa kaluwasan, sa kalipay sa kaluwasan, kung ingon pa ni ana ang Ginoo. Ang Ginoo mapailubon o siya kanang naga mapainubsanon kaayo og maluloyon nga iya hadyodtang gipangita samtang kita mga makasasala pa, sumala sa Roma 5:8, apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato
kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. No? Sa dihang makasasala pa ta, iya gyud tang gi-reach out. Samtang makasasala pa ta, iya hatang gi-embrace, no? Sa iyahang grasya o sa iyahang gugma. Diin kita nakabaton sa kalipay, sa kaluwasan. Busa, samtang nag-atubang siya niining hilabihan nga mga pagbagulbol o mga pagreklamo o mga pagsaway, si Jesus diretso nga miingon ngadto sa mga Pariseo niining maong sambingay nga ilang hunahunaon kung sila mao ang magbalantay sa karnero nga nawala, nga ilahag yung nga kanipod nga kahit nga parable pagsulti ni Jesus sa ilaha, striking pud kayo ang pagkasulti ni Jesus sa dihang mingon siya nga hunahunaa daw magsulti ako ninyo og sugilanon nga ang usa, kung ang usa ka yun siya pananglit, usa ka ninyo may 100 ka karnero, no, buti pasabot pananglit, usa ka ninyo usa ka magbalantay sa karnero niya. Di pud na nila madawat nang mahimo silang magbalantay sa karnero kay ubos ilang tanaw sa mga magbalantay sa karnero. So kanima Pariseo, daghan yung kay silag mga isyu sa ilahang maraming isyu sa katawan, no? So ang mga Pariseo mo nay gisulti ni Jesus pananglitan, usa ka ninyo dunay usa ka gatos nga karnero unya ang usa niini nawala. Di ba inyong pangitaon, no, ang usa nga nawala ug nakahuna-huna pud ang mga Pariseo niini nga ilaha jong pangitaon tungod sa kamahal sa karnero unya niining bahina ang ilahang pagpangita tungod sa kamahal sa karnero ug dili sa ilahang pagmahal sa ilahang silingan, no? Tungod kay ang karnero ni anang panahuna mahal kaayo. Unya gisulti pod sa Lucas 16:14 nga ang mga Pariseo mahigugma gyud sila og salapi, mahigugmaon og salapi. Katong storya gani sa parable pod sa shrewd manager, no? Ingon diri, the Pharisees who love money. So most likely sa pagsulti ni Jesus ni ana, nakita nila ang ilahang kaugalingon nga if they were in that case, they would really go out and seek for the lost sheep. So ingon ni ana, ug tungod kay ang Ginoo by nature is a personal mahigugmaon nga Ginoo, no, kanatong tanan nga muhat muad mo kuan jud siya mo ni extend jud siya sa tanang labing maayo nga iyahang mahimo aron nga pangitaon og luwason ang mga makasasala. Busa niini nga bahin si Jesus nagsulti ngadto sa mga Pariseo og sa mga magtutudlo sa balaod nga ang mga kubrador og buhis og ang mga makasasala bililhon alang kaniya. Iyahang gibati ang og iyang gipadayag ang iyahang hilabihan nga compassion ngadto sa mga makasasala tungod kay sila way mahimo sa ilang kaugalingon, way ikadepensa sa ilang kaugalingon sama sa mga karnero nga walay magbalantay. So naghatag kini ngadto kang Jesus sa usa kadakong kalipay nga mangita og makaplagan ang mga nangawala. Iyahang gipadayag ang iyahang extraordinary kaayo nga pasensya, patience, pinaagi sa iyahang pag imbis nga makasasala manggod, no, unta iyahang pahamtangan sa iyahang kapungot, sa iyahang kasuko, sa iyahang silot, apan giwithhold sa Ginoo ang iyahang kapungot, no? Iyang gipugngan ang iyahang mga iyahang kapungot tungod kay gihatagan niya og tsansa nga mausab og mabalik og mapasiguli ngadto kaniya. Iyang willing manggani siya nga mi salig mitugyan sa iyahang kaugalingong bugtong anak ngadto sa
hilabihan nga kasakit o kaulawan dito ibabaw sa krus, aron lamang kita luwason. Ang kalipay sa Dios diha sa iyahang pagluwas sa mga makasasala, contrary kaayo, no, kanang sukwahi kaayo ngadto sa condemning attitude sa mga Pariseo. Ang mga Pariseo nag-care lamang sila sa mga karnero kaysa tawo, no. And sa mga gi-point out ni Jesus, no, sa Matthew 12:12, how much more valuable is a person than a sheep, no. Iyahang gipadayag sa Matthew 12:12, kung unsa kabililhon ang mga tawo kaysa mga karnero. So si Jesus sa iyahang pag-rebuke o sa iyahang pagbadlong sa mga Pariseo, diha sa iyahang sarcastic nga remark, mahitungod sa tung niingon siya nga, sultihan ko kamu nga ingon usab ni ini, sa makit-anan niya kini, ug dadon pagbalik ngadto sa ilaon niya, iyang dapiton ang iyang mga higala ug mga silingan, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Niya sa 7 niingon siya, sultihan ko kamo nga ingon usab niini ang mahitabo, mas dako ang kalipay dito sa langit tungod sa usa ka makasasala nga naghinulusol kaysa 99 ka tawo nga matarong nga wala magkinahanglan sa paghinulusol. So mo ni ang iyahang pagbadlong ngadto kanila nga bililhon ang mga tawo ug iyahang gitinguha nga ang mga katawhan, ang mga makasasala maghinulsol sa sala ug mobalik ngadto kaniya uban ang pagpaubos kay siya andam gayud sa pagdawat ug pagpasaylo. Tungod kay ang mga Pariseo ni ining mga bahina nagtanaw sa ilahang kaugalingon nga matarong gayud sila ug tungod kay sila nakahimo sa pagsunod sa napulo ka mga sugo ug nakita pud nila nga religious pud yud kaayo sila, no, in following the law, busa ilahang gitanaw ang ilang kaugalingon nga mas labing matarong kaysa uban. Apan miingon si Jesus sa Lucas 5:31 ngadto sa 32, ingon siya, it is not the healthy who need a doctor but the sick. Tinuod man pod ang mga healthy, di man yun na mga doktor para magpa-check up. Noon sa man po iyang ipa-check up nga wa man siya gibati, no? It is not the healthy who need a doctor, but the sick. I have not come to call the righteous, but sinners to repentance. No? So mo ni ang iyahang pagbadlong ngadto kanila. Wa kumianhi alang sa mga matarong, kundili up alang sa mga makasasala, aron maghinulsol sila. So ang mga Pariseo nakita ni gitan-aw nila ang mga kubrador sa buhis ingon nga mga kaaway nga angayan likayan. Apan si Jesus nagtan-aw kanila nga mga spiritually sick, no? Spiritually na ay gibati sa lawas o gikinahanglan nga ayuhon, kinahanglan tambalan. Ang mga Pariseo walay ma-offer ngadto sa mga kubrador sa buhis kundili ang ilang mga lista sa mga sulundon nga mga kabalauran, no? No wonder nga ang mga apan si Jesus nagtanyag ngadto kanila sa pasaylo sa atong mga sala ug paglaom sa bag-ong kinabuhi. No wonder nga ang mga kubrador sa buhis ganahan sila mo spend time kang Jesus tungod kay sa maminaw siya sila ngadto kaniya na ay mga daghang mga tax collector sama kang Mateo ug ni Zacchaeus nga nabag-o pinaagi sa maayong balita sa kaluwasan, no, nabag-o pinaagi sa ebanghelyo ug misunod kang Kristo sa tinud-anay gayud. So ang magbalantay ni ining nga sambingay mao si Jesus nga mao ang maayong magbalantay samtang ang mga karnero ni ining maong sambingay mao ang mga tawo
kitang tanan. Sama sa gisulti sa usa ka awit nga gi base sa Isaiah 53:6 nagingon, all we like sheep have gone astray, each of us turning our own separate way. So we all have sinned and fallen short of your glory. So kitang tanan, sumala sa gisulti sa Roma 3:23, kitang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Why exempted ni ana? Tungod kay si Jesus lamang yun ang putli, siya lamang yun ang way sala. Busa sa magasaulog kita karon sa panahon sa Kwaresma, gipahinumduman kita sa makausap pa niining maong sambingay sa kaluwasan, mahitungod sa labing dakong gugma sa Ginoo nganhi kanato ug sa labing dakong sakripisyo ni Jesus nga iyahang gibuhat dito sa cross. Ug unsa gayud kakahibulungan si Jesus nga he went out of his way to seek and save us from sin and death. We all have been lost. Tanan-tanan nga hisalaag, dunay mga panahon nga mahisalaag pud ning atong dila, dunay mga panahon mahisalaag ning atong mga tiil, no? Dunay mga higayon nga mahisalaag ta diha sa insaktong dalan nga buot pasubayan sa Ginoo kanato. Mulihis gyud ta og kanang dalan ngadto sa pagdinautan. Usahay mo balik gyud ta sa pagkabad, no? Bisag naka-realize na ta nga dili maayo, no? So, we have been lost, we have gone astray, we sometimes have wandered off from God's way. And we do it again and again. Sama sa karnero, kanang karnero, bisag hinluan na siya, liguan na siya, mubalik yun na siya ngadto sa paglunang sa hugaw. No, ingon ni Ana. So, usahay, bisag naanata diha sa simbahan, naanata diha sa pagkinabuhing Kristuhanon, mubalik gihapon ta usahay sa pagdinautan. Human as we are, we do it again and again sa paagi nga mubalik ta sa ato ang hustong kanang naandan nga kinaiya, naandan nga batasan, back when we were not yet in Christ. A life of disobedience, masinupakon, no? Og gahig ulo og pasaway, no? Og kanang pagbaton usahay og mga pharisaic attitude sa pagka-judgmental og pagkadali mo pasa og paghukom against anyone og pagkadali nga mo pasa og mga pulong nga makasakit ngadto sa uban. Usahay mubalik punta sa atong pagkahilabihan ka grumbler and complainer, kaning giingon nga grumbling and complaining, no, sa mga Pariseo. Usahay mga bagutbutan punta, mga bagulbulan og mga reklamador. Usahay hunahunaon pud nato nga mas maayo ta kaysa uban, kaning mao nga mga attitude og mga self-righteous og uban pang mga batasan og kinaiya nga sama niini. And yet God sa iyahang kadagaya, sa iyahang grasya, nag-reach out sa matag usa kanato aron luwason kita, aron i-redeem kita instead nga i-condemn kita. So atong sayron mga kaigsuunan nga usa sa mga labing dako nga trahedya sa kinabuhi mao ang to be lost and not kanang nawala na dayta, nawa na tas passing, nawa na ta namao, pero wa ta nakarelay nakadamgo ni ini. Ug ang ikaduha nga ikasunod nga greatest tragedy is to be lost and know it apan wa nato gid angkon ug wa tay gibuhat mahitungod ni ini. Kanang usahay na atay kinahanglan tang koreksyonan bisan Kristohano na ta, kinahanglan gihapon tang pahinumduman bisan og mga anak na ta sa Ginoo, kay dunay mga panahon mubalik ta sa atong old self when we were not yet in Christ. Busa mga igsuon,
magpaubos kita diha atubangan sa Ginoo, atong angkunon ang atong pagkamasalaypon ug atong iampo nga tagaan ta sa Ginoo ug bag-ong kasing-kasing usa ka kasing-kasing nga kahimutan diha sa iyang atubangan tungod kay mao kini ang gusto sa Dios alang kanato. Ug magkalipay kita tungod sa mga makasasala nga naghinulsol ug nibalik diha sa sabakan sa Ginoo ug nakaila sa Ginoo sa iyahang grasya ug sa iyahang gugma. Ingon nga simbahan, ato usab nga sa ulugon ug atong ug magkalipay kita diha sa presensya sa usag-usa tungod kay sa mga nang labing panahon sa atong kinabuhi, kita usab na nga wala apan kita nakaplagan diha kang Kristo. Busa atong tan-awon ang atong tan-awon ang matag-usa ingon nga sama sa pagtan-aw ni Jesus ngan hikanato, bililhon ug hinigugma. Atong ipadayon ang atong pag-reach out nga to sa matag-usa diha sa pag-ampo o pag-inampuay, pagdinasigay ug diha sa pag tinabangay sa usag-usa aron nga kita makadasig sa usag-usa ngadto sa pagbuhat sa tanang butang matarong inubanan ang gugma ug diha sa pagbuhat sa tanang butang maayo sa atubangan sa Ginoo ug dili kita mahimong kapandulan ngadto sa uban ug dili kita mahimong hinungdan nga mawala kita diha sa fold na ay mawala sa fold tungod sa discouragement, tungod sa kaluya, tungod sa kahiubos o tungod sa kalain nga mga pagbati. Busa niining kabuntagon karon, mao kini ang atong pamalandungan nga mga pulong ug magauli kita, balunon nato ang kadasig nga mahimo kitang panalangin ngadto sa usag-usa sa kita magasaulog sa Kwaresma. Dalaygon ang Ginoo sa iyahang pagabuhaton sa atong kinabuhi nga mutubo kita diha sa atong pagtuo o pag-alagad sa Ginoo. Amen. Kadili pa nato ang damo ng atong mga halad, ikapulo, atong paminawan ang pulong sa Dios nga nagaingon. Dadaang sa ang tibuok ng mga ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon dito. Sulayi ako og makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit og ibubo ko kaninyo sa madagayaon gayod ang mga panalangit. Atong dandon ang atong mga halad pulo og uban pang mga ta. Thank you.
po ta. Dalaygon ka, O God. Panalangini, O God, kining grasya o kining among kinabuhi nga among gidala diha kanimo karon. Ingon man usab, O God, sa salapianong bahin. Panalangini, Amahan, bisan pa man, O God, sa nagadala ni ini, ug ikaw Ginoo magapanalangin usab nga gamit kini alang sa pagpalambo sa imong iglesia. Panalangini ingon man usab ang mga katawhan nga wala makahatag. Ug ikaw usab magapadayon sa pagpanalangin kanila sa ilahang mga kinabuhi. Dalaygon ka, O Dios, ni ini nga buntag. Salamat ug sa ngalan ni Jesus among giampo ang tanan. Amen. Mga igsuon ko diha kang Kristo atong batunan ang samang kasing-kasing nga gibatunan sa maayong magbalantay nga anaay paghigugma bisan sa mga masalaypon adunay pagkamapailubon o pagkamaluloyon ngadto sa tanan. Ingon nga kita mga katawhan nga mga gikaluyan, mga katawhan nga mga niluwas, ingon usab ni ana ang ato ang pagpadayag ngadto sa atong isig kaingon. Atong itugyan ang atong mga kinabuhi ngadto sa Ginoo samtang atong awiton ang atong panapos nga himno. Grasya nga kahibulungan. Ta, mapasalamaton kami kanimo O Dios sa imuhang kalumo, sa imong kasing-kasing, sa imong pagkamahigugmaon nga ni kanamo ug sa imong pagkamaluloyon. Salamat O Dios nga diha sa dihang wala diha naana kami diha sa sala, ikaw Ginoo sa imong dakong gugma ug grasya miluwas kanamo gikan sa among mga sala.
ug mipangita kanamo gikan sa among pagkawala. Aron kami mapasiguli diha kanimo. Aron nga kami makabalik diha sa insaktong dalan nga buot imong among subayon. Panalangin ni ang matag usa kanamo Ginoo. Sa panahon nga kami mawala sa imuhang dalan, sa panahon nga mo tipas kami og dalan Ginoo, diha sa amo ang mga kinaiya ingon nga mga Kristohanon, pahinumdumi kami Ginoo sa imong gugma, pahinumdumi kami sa kahibulungan imong grasya, og himoa kami Ginoo nga mapaubsanon ug muila sa among pagkamasalaypon. Panalangin ni ang matag usa kanamo karon o Dios, salamat nga ikaw nakigsulti kanamo in the most personal way. Salamat nga ikaw ang Dios naghatinguha sa pag-correct sa among mga kinaiya ug mga pamatasan sama sa imuhang pagbadlong sa mga Pariseo. Badlong nga usab kami Ginoo sa mga panahon nga wa na namao ang among mga batasan, ang among mga kinaiya, ang among mga baruganan ug ang among pagkaingo, among pagkamao. Panalangin ni ang matag usa Ginoo nga makabaton sa pagkahamtong sa pagtuo ug magasubay gayod diha sa imuhang pagkamatarong. Panalangin ni usab kining imong mga anak nga nagluhod ug nanagbarog diha sa imong atubangan, dala ang ilang mga pagpasalamat sa ilang kasing-kasing ug mga hangyo sa ilahang mga kinabuhi. Panalangini ug dungga sila sa ilahang mga pag-ampo Ginoo. Salamat nga ikaw ang Dios sa tanang panahon, nagadungog ug nagatubag gayod sa among mga pangaliya. Ug ikaw Ginoo magauban sa magapamauli ang matag usa uban ang imuhang kalinaw, ang imong gugma, ang imong kaalam. Panalanginan ug bantayan kamo sa Ginoo, magmaluloy-on ug magmahinatagon siya diha kaninyo. Kahimutan kamo sa Ginoo ug hatagan kamo niyag kalinaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Buntag sa tanan, ihangyo katong